Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikakaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Dios, ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nahimong dako kayong pista ang pagpanamkon ni Santa Ana sa iyang anak nga babay nga ginganlag Maria. Murabag dako jud kaayo nga pista nga gihimo ni natong pista iglilihi. Ngano man kay bawo mo unsay rason kanang inigmabdos ninyo sa inyong anak, magpista ba mo? Ha? Kamong mga inahan din hiron, mga asawa, o mamabdos mo, magpista mo? Tingali sa first nga bata, ikaduhang bata, murag medyo di na kay magpista. Ikatulong pagkamabdos, murag problema na. Ikaupat, lingo-lingo na. Ikalima, moingon na, ngano man ni, oy. Ikaunom, wa na, ganyan danghag ka. Sikag kamabdos diha. So, ang pagturok di ay sa bata, dinhi sa tiyan, sa inahan, dako kay na siya kahulugan. Why bata nagipaturok sa taguangkan sa usa ka inahan nga why divine plan o divine message. Kung sa may planos Ginoo, matod pa sa ikaduhang pagbasa, gipili ng daan aron ta mabalaan sama kaniya. Unsa may message nga ang Ginoo nagpakatao. Kada gid na kamabdos sa babay, ang pulong sa Ginoo naghimong tao.
kay ang pulong sa Ginoo sa sinugdan paghimo niya ni Adan ug ni Eva, pulong ra gyud to. Let us create man in our image and likeness. So kanang maong pulong nga nakapahimo ni Adan ug ni Eva nga nahimong tao, matuma na inig kamabdos sa usa ka inahan. Lingi ay mong tupad. Ing na gusto pa kang mamabdos. Ngi ko no, ing na. Ngano mamong mga ubanog buhok naglingo-lingo mamoy, hindi naman. Oy, inom dumi si Isabel. Nagisgutan din si Isabel. Isabel ba? Tiguang na kayo, pero namabdos. Si Sarah, anak ni asawang Abraham, 90 ang edad, namabdos pa. Kay way, matud pa diri sa atong Ebanghelyo, kay way imposible sa gahom sa Dios. Ang pasabot ba nako ba? Mahigugma unta ta nga mo conceive og bata in godly way. Nakaron nganong maglingo-lingo man ta, nganong ang kalibutan karon murag hadlok naman kaayo, sige naman contraceptive, sige naman ning pills, sige naman ning palaygit. Ngano man tungod kay nasudlan ta sa pagpangilad sa bitin. Si Eva ang unang babae nga na tao nga way sala, gisudlan sa bitin og sala, matud pa niya gilansisan ko sa bitin. There's unang pagbasa niya. Ang lalaki sad na apil kay matud pas lalaki, kanang babae nga gihatag nimo nako maoy nagpakaon nako sa gidili nga bunga. Na kaning bitin adto ginamusod sa babae pag-una niya, matakdan dayon ang laki. Ang pari matintal adto na musod ang yawa sa madre niya, moari dayos pari. Ambot lang di sa tingali. Basta mo man ay iyang gibuhat. Ang point lang din si Maria na himong espesyal kayo kay naghimo ang Ginoo og bag-ong babay nga wa say mansa sa sala aron maoy makig-away sa bitin. Si Eva gibuntog sa bitin didto sa paraiso. Si Maria mibuntog sa bitin dinhi sa kalibutan. Ang paraiso lugar sa kalipay, didto gibuntog sa bitin ang tao sa lugar sa kalipay, sa paraiso sa Ginoo. Si Maria mas grabe ning iyang misyon kay dinhi niya gibuntog ang bitin, ang yawa sa kalibutan nga gitawag og lawalog sa mga luha or gingharian sa yawa. Kay ang kalibutan giharian maniron sa yawa. Gibuntog ni Maria dinhi to prove to us nga kitang tanan di ay makatuman aning kabalaan nga giplano sa Ginoo dinhis kalibutan. Kay may magukay ta mo rason anang moingon dayon ta nga taon manggod, tao man kita, kasa man kita. Ana ni kono lingi ay mong tupad ikaduhang lingi ing na nakabuntog na kasbitin. Ni kono pangutan mga naong ninyo mura nagyog mga bitin, no? Ahas ka, di ba naon ay termino, no? Ahas na, famous kayo na karon nga mga term. Ahas. Ang sabi ng ahas, o say pasabot ana. Inigingon mo ahas ng tawhana, ang saman? Mangingilad, traidor. O na siya. Pero si Maria mibuntog sa pangilad sa kalibutan, mibuntog sa katraidor sa kalibutan. Gani ang iyang anak gitraidoran sa mga tao nga kuyog siyang anak, iya lang yapong gidawat. Naunsa may gibuhat ni Maria nga nabuntog man iyang yawa
mao sa nay atong buhaton. Matud pa si kadahong pagbasa, mahimot ang balaan pinaagi ni Kristo. Diha ra gyud ni Kristo mahimot ang balaan. Pasabot kung magsigi tag sunod sa pulong nga nagpakatao o sa pulong sa Ginoo, mahimo gid tang balaan. Si Maria, nag-ingon siya dire, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Or ato ning lainon pag word ang gisulti, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Kana bitang makasa ta, kamo makasa man gid mo no, ako makasa man sad ko. Unsay tan-aw niyo sa kong naong? Sadan. Parehas ninyo makasasala. Pero asa man ang ato dinhing duwa, ang paghinulsol sa sala niya mo balik ta pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kung nangabit ka kaniadto, balik og sunod sa Ginoo, you shall not commit adultery. Kaya ang iyang pulong mao man na siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao na si Kristo nahimong balaan aron mahimo siyang dalan. Matud pa niya, ang dalan padong sa langit mao ako. Kinsa man siya? Ang pulong sa Ginoo. Nakasa ka karon kay nang liba ka. Unsa may sugos Ginoo, higugma ang imong isig ka tawo. Maghinulsol, nya mo higugma sa isig ka tawo, limpyo na ka. Nakasa ka kay nangurakot ka, niingon ang Ginoo bulahan ka mong mga kabos, amuhunong na ka ng korupsyon, kanang pagpangawarta, unya musugod na ka paghigugma sa kinabuhi nga kabos. Nagkinihaay mo sa imong igsuon dito sa korte tungod lang anang kabilin nga yuta. Sige, maingon dayon na og dunay mo ilog, mo ni pulong sa Ginoo, og dunay mo ilog sa imong kabtangan, ayaw na kinig bawia. Wala, sundo na nimo. Nabitay ning share nako, ingon siya, pader na adyo ko'y suod kaysa akong kinabuhi nga sukad pa bigagmay pa mi pertigyong suora. Nya nangalampos na mi inana, nakapanghuam ko niya 100,000 mantingal ito. Nya kay wa man gisa kabayad kay nadamagan man siya daghan kaayong mga dimalas kinabuhi. Wan agyog kuno siya tinggi. Wa na siya tinggi. Nya sige siyang ampo, nya nakakita sa kuno siya sa akong humili sa kaning YouTube, sa Facebook. Sige siyang paminaw kana jud kunong paghigugmas kaaway. Hangtod jud kuno nga nada kuno siya sa iyang kadasig nga mupalit kog slat. Gaagas kuno iyang luha kay sa iyang kapobre, sa iyang kakuwang sa kwarta siya mupalit kog slat. Lord, dili ni tuo-tuo ha, mutuog yun ko nga magkauli raon ta mi ning akong suod kay bugat kay nako nga wa na ko niya tinggi. Palit siya slat kuno, dangtan kuno mga pila ka buwan ba to o sibana, pagpalit niya nagkita kuno sila wa damha. Nag-abot kuno sila ba? Ni Dritso man kuno gakos niya. Ni gakos niya. Niya gakos siya. Niya paghuman ingon din siya, day di man gito nako undangon ang akong saad, mubayad gyud ko anang akong huwam nimo. Ningon ayaw na pagbayad. Kay di ko gustong maguba ta tungod lang anang kwarta. Sus kaingon kuno siya, dakuha ani nga milagro. Nya isa nga lang di man ko nimo pabayron, ingon sige sa kog paminaw ni Padre Siano. Nya mituo ko nga ang Ginoo niingon gyud nato nga di gid na nato mada ang kwarta, ang atong paghigugma ay mao gyud atong madala ngadto sa langit. Nga hilak gud siyang nisulti nako ani sa iyang kalipay. Sa ato pa di ay bisag mag-away pata, bisan paghapit na ta magpinatyanay, kung makaamgo ta, nga mo sunod na sa tas pulong sa Ginoo, maliwat na sa tang Maria nga nakabuntog sa bitin. So di na to tugutan nga ang bitin mo patuyang pagdominate nato, yatakan nato ang ulo sa bitin, pinaagis atong pagbasol, paghinulsol, nya balik og sunod sa sugo og sa pulong sa Ginoo. Nya ingnang Ginoo, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Ibalik sa diya nato ang kabalaan kay mao man ay iya gyung plano natong tanan. Sige, lingian ang imong tupad.
Ingna sugod karon ato nang yatakan ang bitin ha. Sige. Ana. Ato nang yatakan ang bitin. Ya maingon day nang imong tupad, ikaw bitina ka. Ay galagot nimo. Yatake yung bitin. Sige, manindog na ta mga liwat ni Maria.